nga adlaw sa pag-arangkada sa Urduha, sa usa ka okasyon adunay mga plano nga susama og tumong. Lain-laing pa nagsabot alang sa usa ka katuyuan. Anaa si Jem nga karakter ni Kylie Padilla ug si Crystal nga si Gabby Garcia aron manalipod. Magkaabot sila sa mga bounty hunters nga pareho og mga plano nga adunay gustong kuhaon ug panalipdan. Ang managlahi nga misyon sa duha ka grupo nga usaray tinguha nga makuha ang korona ni Urduha, maprotektahan baka nilang Jem ug Crystal. Karong gabi inakana sa mas nagkainit nga mga eksena sa mga lihim ni Urduha pagkahuman sa 24 oras. Samtang adunay laing atangan ang ato mga kapuso viewers matag hapon karong Lunes Marso 6 sa afternoon prime makauban nato silang Shane Saba ug Althea Ablan sa Arabella. Ang direktor sa Arabella mipasalig nga bag-o ug espesyal ang idalit nga drama matag hapon ngadto sa atong mga kapuso viewers. Busa ayaw palabya karong Lunes na kana matag alas 3:25 sa hapon sa GMA Network.